Oh, mga idol. Naari na gid. Ating kapatid ha. Isa-isa mo na. Ngunit ko di. Pasinuya budi. Salamat yan. Ari na. Mga anak, mga anak. Nagabot na ang gina-order namo na. Pag kanindot sa paminaw mga tats no, kung gikan kag biyahe layo nga lugar, tapos pag sulod nimo diri sa among Peaceport, makakita kag ingani ka dagko nga mga isda, ingani ka presko nga mga isda, mawala jud ang imong kakapoy og imong katulugon. Syempre mga tats, diri lang nimo na makita sa Jinsan nga ingani ka daghan ang among isda diri. Grabe na makatako ni. 20 kilos siguro. Ang anak. Og dire na nimo makita matas nga isihon ra nila nagsakwat ang barilis no, kanang sobra gatos nya ang nagsakwat 70 kilos bugat pang barilis sa ilha. Isihon ra nila kay mga lig-on nag mga tuhod tan-awar gud no, halos idagan pa gani. Og kini ang lansa matas kay service panagat man jud ni siya no, dako kayo nag-starting. Tinuod daghan nagkuha pero ang starting ana ambot lang. Gamay ra siguro 200-300,000 ani. Sa bagay matas kung ang area nga imong gidaganan didto nagpakuha ang mga barilis aw mura po nagpirit nga imong gikarga diha. Dol, pila ni kabok dol? Atong gipangutana ang libor matas kung pila kabok karga sa bariles og marag no. So ayan tubag sobra daw 300. O tan-awa gigamayan ka ng 300 ka buok. Sa ato pa ang uban ani matas iya sa service. Ang uban ani pinadala. Tan-awa kung unsa ka presko ang marang gapula-pula pa samot na ang bariles. Matas, kato bariles dito ato Wa mi donggo. Unsa ginabagot-bot ninyo? Kape. Kape. Imo gat. Kape lang ako, kape lang. Imo sa mga gatas. Gatas imo ha. Nangaway po kagkauban ha. Sige matas. May tatag kape matas, aron bulag sick ni sila. Kaya sa to kape, peta to kape. Oh, kaya to marilis dito, di man to ato Nagkarga mi guys kay mga loud to sila. Ato sa nipalitan og kape atong kaubanan matas kay maora intaw ni ilang dugo anang kadlawon no, maora ni ilang kalipay. Siyempre librehon nato sila kay pila ra man ning kape. Og shout out dita kay Tatay Dra no nga nakaila sa towa, idol daw ko niya. Tay, salamat kayo sa imong pagtan-aw sa tong video og pagsuporta. Og mao ni matas gitimpla na nako ang kape matas no. Abi niya matas ang among mga suki no, wa na kaayo ga-deliver sa Peaceport, didto na ga-deliver sa ilang lugar. Basta gamay ra kayo og ligas ang presyo, didto ra jud na sila kay ang Peaceport layo-layo magud ang biyahe. Unya ang krudo, doble na bi ato starting karon. Oh mga idol. Naari na gid. Ating kapatid ha, isa-isa mo na. Ngunit ko di pasinuya budi. Salamat yan. Ari na. Mga anak, mga anak. Nagabot na ang gina-order namo na. Tubig siya, kape-kape ko. Tulog mas lamig mayo. Kasi komedya. Di pa na mao. Nayo sa? Paris. Oh, paluhan magkana dito. Kwanto kape. Kape. Oh, pagkape. Wala sa tayo tinapay karon ha. Wala sa tayo pangbara kay pigado pa stats kay. Kunya dag maarang-arang atong ano ane? Atong sildo ane. Okay sa wala si John.